Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumanaakan ninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, ipadayon siya pagsulti. Pagkadautan kayo sa katawhan ning panahuna. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Paulay ihatag kanila gawas ni adtong milagro na hitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab maoy makimong ilhanan alang sa mga tao ni ining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa bagatan mubangon, musudya sa mga tao ni ining panahuna. Kay paano man sila katunga sa kalibutan aron ang pagpamati sa makinadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Oy balue, niya dinhi ania labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon, musudya kaninyo. Kaya hinulsol man sila sa ilahang mga sala, pagkabatili nila sa wali ni Hunas. Hibalui na dinhi ani ilabaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Sa Ebanghelyo karon, ibukutaan na sa mga tao si Jesus. Ug may sister, na kinahanglan siya magmilagro aron mamatud-an nga siya gyud ang pinili sa Dios. Niini si Jesus mitubag, pagbantay, kining kaliwatana dautan. Walay ilhanan nga ihatag ni ini, gawa sa ilhanan ni Hunas. Wala nila makita ng labing dakong timailhan ana ra sa ilang atubangan nga si Jesus mismo. Kani bulahan kaayo sila. Kasi sila gitagan sa Ginoo ug timailhan. Labaw pa sa timailhan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Ninive diha sa persona ni Hunas. Kay tawhanon man kita, of course natural nga mangita kita mga timailhan aron kita makasabot, no? Umutuo. Karon mangutana kita, unsa may mga timailhan sa presensya sa Ginoo uban kanato? Para sa mga matuhuon, no? Kining gitawag to creation, all of creation, tanaw nga binuhat sa Dios. Nagpadayag sa presensya uban kanato. Nining kalibutanan. Alang sa Kristohanon, no? Ang kasagarang timaan mo ang gugma sa Dios, mo ang cross. Ipadayag sa Dios ang iyang gugma diha sa paghatag kanato sa iyang pinalanggang anak. Ug diha sa krus aton makita ang dakong gugma ni Jesus sama sa gugma sa iyang amahan. Sidang iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang kanatong tanan. Sa matahigayon nga maghimo kita timaan sa krus, pahinumdum kita sa walay katapusang presensya sa balaang Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Ana usab kanato ang mga sakramento, labi na ang balaan nga Eucharistia.
Din ang buhi nga Kristo naghatag kanato siya makaluwas nga grasya. Sa sakramento, kailangan sa pan o sa bino, aton makita sa Jesus. Siya, nga dugoon pinaagis naghalad siyang kinabuhi sa krus, karon naghatag siyang kagulingon diya sa Eucharistia. Sa higayon nga kita sama sa mga taga Ninive, may duha-duha sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi, o wala mo salig sa iyang mga pulong, makinulsol kita o magbasol. Amen. Magampo kita. Higumangaon nga Dios, itugyan ko kanimo kining umaabot na panahon sa Kwaresma. Hangyoon ko ikaw nga ipakita kanako kung unsa ang gikinahanglan nakong talikdan. Kung unsa ang kinahanglan nakong ipunting. Idanag sa imong mahigugmaong kahayag sa mangit-ngit nga bahin sa krong kasing-kasing. Ug magdala og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom ug bag-ong posibilidad. Tabangi ako sa paglakaw nga mas duol uban ni Jesus. Aron mahibal-an ako nga gihigugma ako niya pag-ayo. Ug pagpaampit sa iyang gugma sa uban. Amen. Mama Mary, show me the way to a more contrite and humble heart. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon, pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.